Duha ka hotels ang mopapuyo sa mga frontliners sa dakbayan sa sugbong libre. Kini nunod usab sa nasinati nga discrimination sa pipila ka mga medical personnel tungod sa isyu sa COVID-19. And ang report. Gikondinar sa Department of Health ang pagpangharas sa ubang mga tao sa mga healthcare workers. Sama na lang sa pagpangsablig og bleaching liquid sa mga healthcare personnel, pagpapahawa kanila gikan sa mga dorm ug uban pa. Nunod nini, nakikalayon ang Cebu City Hall sa hotel industry nga unta temporaryong mopadayon sa mga frontliners. Adunay duha ka mga hotels ang misanong sa awhag sa dakbayan. And the good news is ila ning hatag sa ato free. So this is a way of them to help us, no? Ilahang corporate responsibility. Matod ni Attorney Jigo Dakwa nga bukas ang admin office sa City Hall alang sa mga frontliners nga mo-avail sa naasoing hotel services. First come, first serve basis kini. Samtang nagpadayon ang negosasyon sa uban pang mga hotels. Mag-andam silang ID o sa ilang endorsement from the hospital, from where they belong, no? Ari sila sa city admin mo apply, no? And then ready ra din, available ra. First come, first serve basis. Warning sa City Hall nga mag-atubang og kaso ang si bisan kinsa nga manghasi o mang-discriminate sa mga healthcare workers. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.